Ang barangay Astorga sa Santa Cruz, Davao del Sur ang usa sa mga lugar nga gibaha tungod sa pagbundak sa ulan hatod sa bagyong Krising. Ani ang detalye. Sa kuha sa netizen nga si Paul Dayang, mibundak ang kusog nga ulan kaganyang buntag ug kalit mibaha ang barangay Astorga sa Santa Cruz, Davao del Sur. Resulta, naglisod pag-agi ang mga motorista tungod miabot na sa highway ang tubig baha. Hinoon, paspas usab nga mihubas ang tubig ug nakaagi na ang tanang sakyanan. Kusog na niya ang tubig. Karon maagian na. Karon magian na. Pero hinahinay lang kay. Hinahinay lang. Naman mabasa. Mabasa gyud. Para sa ning pidikap mapalong gyud. Ang bulwak sa tubig gikan sa highway nanulod sa mga sityo sa barangay. Diin daghang kabalayan ang gilunupan sa sityo Baybay. Bisan pipila ka oras na tagatuhod gihapon ang tubig baha. Daghang basura ang gianod usab sa baha. Sa kadako sa tubig nga mipadulong sa dagat, nahimo na kining color brown. Gikan sa baha sa bukid nga miagi na sa mga kasapaan ug karon dinhi nahanok sa kadagatan, partikularmente sa sityo Mangga ug sityo Baybay. Busa ang mga residente todo bantay kay tungod sa kataas sa dagat nga tungod aning pagbaha. So posibilidad nga mosulod sa ilang mga kabalayan. Ang nakagwapo ani kay adlaw, gabi delikado to. Mga bas ni karon nalunod gani o. Kubantayanan gid sa pasig mo. Bantayanan o. Pila ka tuig to ni baha, karon pa ni utro. Milihok kilayon ang DPWH ug BFP aron pananggalon ang mga basura ug kahoy na mibara sa mga drainage ug waterways. Punuan sa lobby. So karon mo yung tuyo karon. Mo na yung giuna. Ang uban tulay. Awa okay man. Kauban si Mansurawing sa kamera. Ako si Real Soroche para sa One Mindanao.